HPV, DNA ug HIV screening. Tungod sa tinguha ni Mayor Rajiv Inad ug sa local government of Minglanilla nga mahatagan og sakto nga serbisyo pang-medikal ang Minglanilliahanon, ni pahigayon ang Municipal Rural Health Unit og Human Papillomavirus DNA testing ug Human Immunodeficiency Virus testing sa Purukmanga, Sitio Tagaytay sa Barangay Vito. 20 ka mga pasyente ang nakabenepisyo sa HPV testing ug 40 sa HIV testing. Ang maong programa gihimo aron masusi kung aduna bay infection nga musangpot sa cervical cancer ug sa HIV, hilabi na sa mga mabdos, managtiayon ug sa same-sex couples. Katuyuan niini nga matambalan ug magiyahan ang komunidad kung adunay mag-positive man gani. Nagpasalamatan dako sa ato ang local government of Minglanilla sa atong pahigayon karon nga free na test, like laing test, especially to our Mayor Rajiv Inad nga gitagahan na karon og opportunity nga magpa-test sa atong health para makabot ta sa atong mosakhim tang sa atong karon. Pasalamat mi kami tanan nga naapil ko karon sa ato ang test. Nagpasalamat jud ako sa iyang nahatag diri pagserbisyo sa among health center. Kini si Giselle Dayday alang sa Minglanilla Daily.